Hello! So, mag-promote na sa tabalik. Kung nakaagi imong buhok o reband unya kanang nintubo gani siya, dire ang ubos kay straight unya dire sa babaw kay bag-ong tubo nga kulot-kulot. Nya ganahan jud ka nga ma-straight gid siya. Maora ni imong ibutang sa imong hair. No. So, kani siya, maligo kada ano, saan mo siya ibutang, kay dili man ni siya pwede nga imuhang bason, inig human mo butang ani. So, inig human mo ligo, imong kani siya, ibutang nimo sa imong buhok, kunya, imong i-dry, imong i-blower imong hair para muuga. Unya, inig human mo uga sa imong hair, pwede na nimo siya planchahon nimo imong buhok para mo balik siya og ka-straight nga mura siya bag-ong niriban. So, mauna ni siya ang imong solusyon sa imong buhok kung ganahan ka nga mo straight imong buhok. So, click the yellow basket na dayon. Samtang nag-sale pa sila. Bye! Okay ra ka? Fights.